Levitiko Kapitulo 19. Mga balaod sa pagkabalaan ug hustisya. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo kay ako, ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Tahora ang inyong inahan ug ang inyong amahan ug tumana ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw pagdangop ngadto sa mga dios-dios o paghimog mga tinunaw nga larawan aron inyong simbahon. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Kon maghalad kamog mananap ingon nga halad sa pakigdait ug kon buot kamo nga dawaton nako kini, kan-on ninyo kini sa adlaw gayud sa paghalad niini o sa pagkaugma ba hinuon. Ang mahisalin sa ikatulong adlaw kinahanglang sunogon. Dili na kini mahimong kan-on kay hugaw naman kini ug dili ko na kini dawaton. Apan ang mukaon niini makasala kay gipasipad-an man niya ang butang a balaan alang sa Ginoo, busa hinginlan siya gikan sa iyang mga kabanay. Kon mangani kamo sa inyong yuta, ayaw ilakip pag-ani ang anaa sa daplin ug ayaw hagdawa ang nahibilin. Ayaw usab hutda pagpamupo ang inyong parasan ug ayaw pamunita ang nangahulog nga mga ubas. Ibilin kini alang sa mga kabus ug sa mga langyaw. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pangawat. Ayaw kamo paglinimbongay o pagbinakakay. Ug ayaw usab panumpa og bakak ginamit ang akong ngalan kay sa ingon gipasipad-an ninyo ang ngalan sa inyong Dios. Ako mao si Yahweh. Ayaw pahimusli o kawati ang inyong isigkatawo. Ayaw paugmai ang paghatag sa suhol sa usa ka mamumuo. Ayaw tungloha ang taong bungol og ayaw alihi ang agian sa buta. Kahadloki hinuon ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Ayaw paghimo og dili matarong a paghukom ug ayaw pagdapig sa mga kabus o sa mga adunahan. Himoa hinuon ang matarong a paghukom adto sa inyong isigkatawo. Ayaw pagpalakaw og daotang tabi batok sa inyong isigkatawo. Ayaw pagsaksi og bakak batok sa kinabuhi sa inyong isigkatawo. Ako mao ang Ginoo. Kon may kasilo kamo sa inyong isigkatawo, prangkahi siya aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkatawo sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo, tumana ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ayaw paliwati ang imong kahayopan ug laing matang sa mga hayop. Ayaw usab pagpugas sa imong uma og duha ka matang sa binhi. Ayaw pagsulob og bisti nga hinimo gikan sa duha ka matang sa panapton. Kon ang usa ka lalaki makihilawas sa usa ka babayeng ulipon nga pangasaw-onon sa laing lalaki ug ang babayeng ulipon wala pa malukat o kahatagi sa iyang kagawasan, himuon ang usa ka husay bahin sa nahitabo. Dili sila patyon kay ang babaye wala pa man kahatagi sa iyang kagawasan. Apan ang lalaki magadala og laking karnero sa pultahan sa tolda nga tagbuanan ingon nga iyang halad ngadto sa Ginoo tungod sa paglapas. Ginamit ang torong karnero, ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala sa atubangan sa Ginoo alang sa maong lalaki tungod sa iyang nahimo ug pasayloon siya. Kon adto na kamo sa Kanaan ug magtanom kamo didtog bisan unsang prutas nga makaon ninyo, ayaw ninyo kan-a ang mga bunga niini sulod sa 3 ka tuig. Apan sa ikaupat nga tuig ang tanang bunga niini isipon nga balaan ingon nga halad sa pagdaeg sa Ginoo. Sa ikalimang tuig makakaon na kamo sa bunga niini ug mohatag kini kaninyog daghang bunga. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, ayaw kamo pagkaon og bisan unsang karne nga may dugo pa diha niini. Ug ayaw kamo pagpamarang o pagtagnatagna. Ayaw ninyo putli ang inyong buhok diha sa tampihak ug ayaw kortihi ang inyong bungot. Ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay ug ayaw ninyo kinig patiki. Ako mao ang Ginoo. Ayaw pakaulawi ang inyong anak nga babaye pinaagi sa paghimo kanila nga magbaligya sa ilang dungog didto sa templo aron dili mo sana isa nasod ang mga babayeng daotan. Kon buhaton gayud ninyo kini, ang nasod mapuno sa kahugaw. Tumana ninyo ang akong mga adlaw nga igpapahulay ug tahora ninyo ang akong dapit nga balaan. Ako mao ang Ginoo. Ayaw kamugdangop sa mga tigkonsultag mga espiritu ug sa mga barangan. Kon buhaton ninyo kini mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, tindog kamo agig pagtahod sa mga taong tigulang ug pasidunggi sila. Kahadloki ninyo ang inyong Dios. Ako mao ang Ginoo. Kon ang usa ka langyaw motipon pagpuyo kaninyo sa inyong yuta, ayaw ninyo siya pasipad-e, isipa hinuon siya nga usa ka lumad. Higugmaa siya sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon kay kamo usab kaniadto mga langyaw man sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo panglimbong sa inyong paggamit sa mga sukdanan ug sa mga timbangan ug sa mga taksanan. Gamita ninyo ang hustong timbangan ug hustong taksanan. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo sa Ehipto. Matngoni ug tumana ninyo ang tanang mga tulumanon ug ang tanan kong mga sugo. Ako mao ang Ginoo.